Lisod bang makakitag tinuod nga higala sa panahon karon? Tingali daghan kag higala, pero ang pangutana, suod ba mo? Daghan kag kaila, pero basig wa kay suod bisag isa. Samot na karon, sikat na ang social media. Thousand ka friends nimo sa Facebook, pero di mo suod sa personal. Usahay gani di jud kaila. Unsay gusto nimo? Daghang higala pero peke, o pipila lang pero tinuod nga mga higala. Syempre piliun jud nimo ang tinuod nga higala. Kaya ang tinuod nga higala muunong nimo sa kalisdanan ug mudasig nimo nga mahimong maayong tao. I-consider ni nga mga punto para makabalo ka kung kinsa sa imong mga kaila ang naay mga qualities sa usa ka tinuod nga higala. Number 1, ang tinuod nga higala, kasaligan. Kanang giila nimong higala karon, masaligan ba siya? Naamang gud tay pipila ka higala nga mo share og sekreto sa ato. Ug abi pud nato nga masaligan pud siya sa atong sekreto. Unya gipanabi man di ay. Naapod tay higala nga di jud mo tabi sa kung unsay atong gisulti sa iya. Asa aning duha ka higala ang piliun nimo? Syempre piliun jud nimo ang masaligan. Kinsa sa imong mga higala ang imong kasaligan ug mga sekreto? Ang Biblia nag-ingon sa Proverbio 17:17, ang tinuod nga higala magpakitag gugma sa tanang panahon ug siya igsuon nga masaligan panahon sa kalisdanan. Timanin niya, mas importante ang quality kaysa quantity. Ug kinahanglan nga tinuod pud kang higala. Dili pwede nga gusto nimo tunay sila, pero ikaw ang peke. Kung gusto nimo nga ang imong mga amigo o mga amiga maunungon og kasaligan, dapat inana pud ang imong ipakita sa ila. Number 2, ang tinuod nga higala mo sakripisyo para nimo. Sa panaghigalaay, naay panahon nga ang imong higala mas lig-on kaysa imo. Ang tinuod nga higala makarecognize kung naa kay problema. Ug dayon motabang siya. Syempre, kana nga higala makasalig nga mausab na imong buhaton kung siya na pud ang magkinahanglag tabang. Pero naa ba kay mga higala nga andam mo sakripisyo para nimo? Ang tinuod nga higala padayong magtinguha. Dili sa iyang kaugalingong kaayuhan, kundili ni anang sa laing tao. Number 3, ang tinuod nga higala maka-impluwensya nimo nga mahimong mas maayong tao. Kung naa bitaw kay mga higala nga pugson kag buhat sa mga butang nga supak sa imong konsensya, di na sila tinuod nga mga higala. Ang imo bang mga higala mudasig nimo sa pagkabuot sa imong full potential? O kinahanglan pa nimong ipaubos ang imong standards aron lang musibo silang standards? Ang Proverbio 13:20 nag-ingon, ang naglakaw uban sa mga maalamon, mahimong maalamon. Apan ang making-uban sa mga buang-buang, masugamak sa kadaot. Nagkinahanglag panahon ang pagpangitag tinuod nga higala. Sa pagkakaron, paningkamot nga mahimo kang maayong higala. Paningkamot nga makatabang ka sa imong mga higala. Kung naa sila'y panginahanglan, tabangi sila. Kung gusto silang makigstorya, paminaw sa ila. Kung sila mag-uol, dasiga sila. Ang panaghigala ay lig-on kung kamo pareho og mga prinsipyo. Akong pasabot, kanang pareho mong espiritual ug moral nga mga sukdanan. Kaya ang uban nagkahigalaay lang tungod kay sila pareho og mga kinaiya. Pero di lang kinaiya ang basihan sa tinuod nga panaghigalaay. Og sagad ang uban nagkahigalaay kay sila pareho og mga interes nga mas dili pud kayo importante. Kay pwede man nimong mahimong higala ang tao nga lahig hilig ug abilidad. Magpasidaan lang ko nimo. Ayaw ibase ang imong pagpakighigala ni adtong pareho lang nimog mga interes. Kay bisan pagpareho mong interes, kung kana nga higala dili pareho nimog mga prinsipyo, lagmit dili magdugay ang inyong panaghigalaay. O mas grabe pa, magkaproblema ka. Nindot man pud kung daghan kag kaila. Ug mas maayo na kaysa makigigala lang ka og pipila ka tawo. Pero dili ba mas maayo nga naa kay pipila ka tinuod ng mga higala nga muunong sa panahon sa kasakit? Maayo man nga daghan kag kaila, pero sama nagkabinet nga punog hinangir nga sininang nindot pero walay maeksakto nimo. Ang ibalik-balik nimong sulob, katulang pipila ka sinina nga komportable ug eksakto kayo nimo. Ingon pud ni ana ang suod ng mga higala. Daghan kag kaila pero naa joy isa ka tawo nga imong pangitaon para imong masultian sa imong problema.